Nara ang mananabang sa baboy. Tag 150 ulo. Hala. Oh, kaon na. Nara. Pagkuhan na, nakawi ang kuhan. Gasi ang kuhan. Nilkate. Alal, kasama na siya o gigawas sa basket. Lah. Hawa lah. Oh dia. Dia rena. Ayo gabte. Tagan ni manabangay o. Ay, sige, gawin sa ko. Uy, kayo nagawin rin baka sa baboy. Napit ba? Putlan na. Parang Uy. Dong, amat sinilas. Kaya mo nang ibig-ibig at sinilas ni kuya ni mo. Ha? Ano man? Ha? Pakit, di, pakit. Pakit, we, pakit. Pakit dong. Pakit, dayan.